ang akong kasing-kasing nalipay diya sa Ginoo nga akong maluluwas. Gumpya sa salam, gumpya pagdatang, maayong buntag kaniyong tanan, maayong pag-abot. Uban ni Hana, ang inahan ni Samuel, ni Santa Maria, ang gitawag natong mga misa-misnon, nga Birhen sa Kuta. Akong ipalanog, kining awit sa kalipay, pagpasalamat, nga to sa Diyos. Misudong kanako, itanaw, na puno sa kaluoy, diha sa akong kaubos. Nagtawag kanako, nga mualagad nining mission station sa inasan ng panabang dinhi sa Sinakaban, dinhi sa katipunan sa Sinakaban. Nining fiesta sa pudli uyamot nga kasing-kasing ni Maria. Akong ipalanog ang kinasing-kasing kay nga pagpasalamat kanimo Archbishop Martin sa imong pagsalig ug sa pagpaambit sa imong pagkapari ug sa imong pagpangalagad sa imong pagpadala kanako isip maglawas kanimo dinhi sa mission station. Salamat kayo, Bishop Martin. Sa akong mga igsoon nga mga pari nga nianhig yun, bisan og daghan tang mga schedule kay katapusan karon nga Sabado sa bulan sa Hunyo, daghang mga meeting unya tingkasan kay 88 no 28 niagid sila. Special nga pagpasalamat ni Padre Cody Sarinas sa atong liturgy sa pagpahanay sa kasaulugan. Padre Cody, salamat kayo. Pasalamat ni Padre Jason Panagiton ng atong Chancellor. Daghan kayo ni siyang buluhaton, kay daghan kayo kung nakadungog mo sa gisaysay na Archbishop nga mga kapungdanan ni Padre Jason, daghan kayo sa tanan. Pero nakahigayon din siya anhi, nag-andam, ilabi na sa umaabot nga fiesta sa Kuta, o gato pagigitahas ni Archbishop niya nga mutanaw ta sa salida ni, kinsa ito yung main actor na Padre Jason? Makoy de Leon ang nagdala na nga siya ang nagdala niya ng katuna sa Batang Quiapo. Si David mo dito, Bishop, no? Isa si David to sa Batang Quiapo no, sa Kalihog. Salamat kayo sa pag-asoy niya na muraratang nagtanaw sa preview, Bishop. Nung naminaw-mini mo nagtanaw sila sa preview sa movie. Patay ni Miguelito. Kay balo kay sa Bishop. Salamat kayo, Padre Jason. O sa anak sa atong mission station, bisan kagamay nato, Bishop, actually ang mission station mag-anniversaryo siya, ika-42 na siya sa pagsugod karong tuiga. Giimbitaron ta kanamo niya kay puno naman ang imong schedule karong July 6 unta ang amo ang anniversaryo. Welcome kamong tanan, mobalik kamo dinhi sa July 6 Sunday kana, first Sunday. Imbitado kamo usa ka misa dinhi alas 9 na ay himuon nga programa guban pa, no? Tagamtam kamo sa manindot kaayo nga matud pa ni Bishop, manindot kay nga lugar ambience dinhi, no? Adhi kamo aron nga magampo mi nga muulan og jutay kana para nga makakita mo, makatagang kamo sa mga yamog ug mga fog dinhi, no? Naana dinhi ako nang masinati matagkaron og niya. Salamat kay Father Jeffrey Orasyon. Ato pasalamat ang anak sa katipunan. Akong pasalamat ngadto sa akong way paglubad o kanunay nga nagsuporta nga pamilya. Niagyod sila, ni akong mama nating bungol-bungol lang ni siya, di na kay maklaro, 89 anyos na ma, tindog palihog. No, di na kaon kay kadungog. Dinunta ni siya mo ani kay kapoy na kuno Bishop. Pero tanawa. 89, mag-90 si mama. Wala ka kuyog si papa kay namatay naman 7 years ago. Pero naa siya karon ni spirit si papa. No, ako ni silang himuan og team song, no? Kay si mama nating man iyang anggaw niya si papa muling ang ilang team song nating gana change ug muling ibalik, no? Munang naa sila. Ug duha na ako kay igsuon nga naagid sila dinhi, si Nelsie ang magulang nako, si Marifi ang akong manghod. Tulo ra man mi kabuok. Palihog mong tindog guys, Nelsie, kani sila. Kaya kay mignawong, no? Uban sa akong mga pag-umangkod o mga apo nga niya karubinghi, salamat kaayo. Pasensya nga nakakita gid mo sa akong kahimtang dinhi og sa pagtabang sa pagpangabu og tubig kay walay tubig karon ang mission station, no, sa kalisod. Makahigalaan og tanan nga
Ani akaron dinhi sa government sa tanan sa government service. Wala lang si Mayor Dilio pero nagpaabot siya sa iya ang panghinaot sa malampuson kaayo nga kasaulugan. Nagpadala siya gamay hinabang para sa pagpreparar nato nining mga okasyon ug sa barangay leadership pinanguluhan ni Kapitana Eulalia Regalado. Bisag na siya lakaw na bas kapitana ning utod mo tambong good siya. Naaog tanan nga mga kapitan sa tanan nga mga barangay nga sakop ning mission station. Salamat kaayo. Sakop niini ang baryo sa Namot, ang iyang sitio Tunggo. Ang Namot mao ang baryo pero mga 20 na lang kabubong ang naa dito kay nang lugsong gumikan sa kahimtang sa Namot sa una naa sa Tunggo. Actually ang Tunggo ang sitio pero pinakabibo ang Tunggo, no? So 20% gyud dito sa Namot, 100% ang subanen. Kay nakaadto naman ko bishop kay nagbless sa tanang kabalayan dito, no, sa Namot. Ang Kapilya San Lorenzo Ruiz, no, salamat lang Brother Brendan o makaubang Kulumbano, sila ang nagtukod yun ni Ana nga katilingban sa San Lorenzo Ruiz, San Isidro Alto, San Isidro Baho, ang katilingban sa Tipan, sa Dinas ug Australia. Salamat kaayo sa inyo ang gipaambit nga mga gasa. No, daghang kay mga manok bishop, kanding, baboy ilang gipaambit og mga lagutmon para atong paliniutuhon karon, no. Salamat kay inyong tanan sa inyong pagmahal. Special nga mention sa akong mga higala nga nianhig yun. Una, ang mga higala ug pamilya nako dito sa Our Lady Mount Carmel sa Baliangaw. Ang kinakusgan nga parish choir po sa Baliangaw pinanguluhan ni Dr. Rego Mesan. Tinubo na ito taga Baliangaw, talihog dagan kay ni sila. Full force ang taga Baliangaw. Salamat kaayo. Naapod ang akong katilingban nga nagmahal nako, nipabati silang pagmahal ug pagsuporta sa simbahan. Ang Catholic Community sa akong sa Catholic Community Compound sa Pinggol o choir pod sa Pinggol. Palit tindog ang taga Pinggol tanan sa Usami City. Salamat kaayo. Niya po dinhi ang akong mga pinangga o nagpangga nako nga katilingban sa La Salle University. Palihog na lang mga doktor man ni sila pero nako ibago sa doktor kay magpa-check up niya mo puhon. Wala na sila lang mga paraphernalia. Salamat kaayo sa La Salle. Ako lang special nga mention, apil na sa akong mga higala o paryente sa Jimenez ng mga tambubuan o mga lapinig, no? Si Dr. Glenna Takan, kay siya akong advisor sa ako ang masteral thesis. No? Palihog, ang mga taga Jimenez, nandaghan isang mga taga Jimenez ng akong paryente. Unya, ako po nga mga kauban sa Naumis Botanical Garden sa tennis club namo sa Usamis, girepresentahan ni Sir Carmelito Hiray. Palihog tinugog si iyang asawa, no, palihog na sila. Ug akong katilingban nga suod kaayo ang akong mga higala nga mga kani sila unom gini og mga 7-8 ka pamilya sa Usamis Couples for Christ Crew na sila'y nindot nga pundok, no, gi panguluhan ni Johan, no, si Johan o makabatindo mo palihog, no, dagan garaw makabadakan kay ni sila. Daghan pa kay kong mga higala atong tawagon ako mahigala gikan sa Banedero, sa Usamis, sa guban pa nga niya karon dinhi palihog ang mga taga Usamis sa Banedero, mga taga Cathedral, palihog tindog ang tanan. Salamat kaayo. Okay. Maulaw naman sila. Grabe kaayo ang inyong pagbabati sa inyong pagmahal sa simbahan, pagsuporta nining mission station. Special ug linain nga pagpasalamat sa atong Parish Pastoral Council pinanguluhan ni Carmen. Nasa dinhi, salamat kay ninyo. Akong balikon sa mga kapilya, nipaambit yung pagkaon para nga atong saluhan o maning misa. Sa Ordinary Ministers of Holy Communion, palihog, tindog ang atong mga lay ministers sa Holy Communion. Daghan kami sila. Pasalamat yung kay ko anila tungod kay wa magyoy tubig dinhi, no, sa balay gikan paghapon niya diri man nag-ihaw nagdigamo kinabuay gyud in tawon, no, sila nagbilar kay lisod kayo ang pagluto sa tong paniudto nga wala gyud intawi tubig. Grabe gyud, no, sa ilang suporta. Paguban pa salamat kay naguba daw ang tubo bishop nga nag-support gikan sa Tunggo paingon dinhi kay nag-landslide siya bishop nyo. Grabe gyud kay na magoy ongoing dito nga mga project niya na konsya, no, napistahan gamay.
palihog iampo ninyo kay dili lang ang konbento ang naapektahan, no? Apil ang makabalayan dinhi lo ikay may gani sa pipila ka mga adlaw nga milabay ni kusog ang ulan ug naka salud intawon ang mga tao. Akong special nga pagpasalamat po, pinasahi nga pagpasalamat sa mga kaigsuonan nako nga mga subanen dinhi sa mission station nga nipabati nako unsa kanindot sa ilang kultura. Unsa kabililhon kay ilang kultura. Ug gani sa wa pa ko nag-bless sa mga kabalayan ng utana gyud ko sa akong tamdan ngay basin og dili kay ko makabati og makamatikod sa ila ang kultura. Kung nalipay kaayo ko nga ila kong gi-welcome sa ila makatilingban. Mga subanin tanan palihog na mga dugo nga subanin katong nanayaw bishop ug maigsuon ubay-ubay adto na mga dugo nga mga subanin. Ato palakpakan at indugon ang mga igsuon nga naay mga dugo nga mga subanin kanang mga bata aguban kadaghan kay din sa katipunan. Oo. Ang mga dagko nang gusto si Bishop mo tanaw sa mga dagko nga naay mga dugo nga subanen. Palihog manindog ang tanan nga dunay mga dugo nga subanen. Manindog mga dagko nga si Father naguna si Father Kuano Jeffrey daghan man kayo. Yeah. Daghan ni sila Bishop na sa gawa sa uban. Salamat kay ninyo no. Ang uban nila mga limisero niya uban pa sa kusina in tawon kay nagplaster. Bisaya na po na si Jeffrey. No? May na musubanin si Jeffrey. No? Sa tanan nga sa bisan unsang paagi, mitabang para sa ato ang mission station. Sa mga nag-ampo, sa mga mipaambit silang mga talento, mga kapaninguhaan, ilabi na gyud sa nipaambit o bahandi para sa atong ongoing repair o pagpanindot sa ato ang konbento kining balay nga lampuanan. Salamat kay special nga mention sa atong panday nga mag-overtime in tawon. Uban siyang asawa gyud, no? Ba nag-asawa ang magpanday. Ang asawa mo yung umasa na usay sa simento kaya ang kauban ng mga panday nang uli na. Ya lisod man pud ang asawa kuno bili mo muunong sa iyang bana kay basig mangitaglain. Munang iyang asawa gyud, no? Ni unong bitaw buutan kay ang asawa, no? Ang pamilya Dulien nilang tantan, igsuon nila si Aya, naguban pa. Pasalamat yung kunila kay napaspas sa iyo ang pagpapadindot sa to ang simba sa tong kapilya. Kaning repair nga ginagmay kay hapit na ni mo baha man unta gid ang naikusog kay ulan mo baha na gining kapilya. Mo nga pasalamat ko sa mga sponsors si Rolly Bangus wala siya dinhi. Siya ni tabang nga nakapalita ning bag-o nga baga kayo nga mga fiber nga mga sin sa ibabaw nga nahayag kaayo nato ang mga ato. No, siya ang sponsor ni Ana. Salamat yung kaayo ninyong tanan sa mga panday ug sa tanan nga sa hilom nay muhatag lang sobre pero gibutangan gyud siya for kuan di construction and project walay for Father Edward sa imo nagiingon ipaklaro man gyud nagtamod sila ni Ana Bishop no so sa tanan-tanan di nako ma-mention ang tanan pero karon pinasahi nga pagpasalamat pud sa atong parish choir dinhi. Salamat kaayo sa pagpangandang. Di siya pila ka mga higayon nga mag-ulan pero muan higayon sila dinhi kay kada hapon kasagaran muuwan dinhi pero mag-ampot nga di unta muuwan karon kay katong gusto nga magpabilin bisan taman sa alas 8 alas 9 bisan gabi aron makatilaw gid mo sa bugnaw ni dapita pwede mo magpabilin aron di mo magkali-kali no di nang ta mag-ampok nga muuwan kay lisod sa di na ta magkita kung naay fog nga grabe kani nga distansya pa ingon nako ni Sir Ray di na magkita usahay kung mag-fog dinhi nani kanindot kining lugar no doon sa ato ang Marians o mga Knights of the Altar to ang altar servers. Salamat kayo ninyo. Ito patindugon sila. Namastasan gid mi nga mausab tong ila ang suot so na kay pink man gusto niya ang uban kay di maganahan nga pink mo na puti no mga ipaspasan na sa mga tao nagpabiling nga pink kay malipayon daw sila ug sa mga magbaba sa sustanan nga na-involved sa liturhiya nato karon salamat jud kay ninyo sa tanan-tanan nga niya karon dinhi malaumon ug mapausanon akong gisalig kining mission o kining mission station ug kamong tanan akong gisalig mga palangga nga mga parokyano o mga kauban diha sa pagtuo ngadto sa itong mahal nga inahan alang sa iyang puno sa pagamuma o pagmahal nga pagpangaliya. Salamat kaayo mga parokyano din sa mission station. Duha na ko kabulan o 3 ka adlaw actually dinhi. Kay ni-report man ko dinhi og April 25. Kunya karon kay June 28 naman kunya
grabe kaayo bisag wa pa ko na-install nga mura pa ko medyo hilaw-hilaw pag kato kayo pa ma-install pero gipabati na gyud sa tanan dinhi sa parokya sa mission station nga usa na mi katilingban nga nag-uban sa panaw ug ni saksi nga mga matig-ano ni panaw sa pagtuog mga panaw ug panaw sa mamagtutuo. Salamat sa inyong pagdawat kanako, sa inyong pag-ampo tanan ug sa inyong presensya karon dinhi. Hinaut unta o padayon tang mo panaw kauban sa usag-usa diya sa pagtuo, paglaom ug gugma. Ubos kanunay sa mapinanggaon nga pag-amuma sa atong mahal nga inahan, ang inan sa kanunay panabang, ang mahal nga birhen sa puta, padayon ta sa pag-alagad ug pagkigugma. Maayong adlaw kaninyong tanan. Si Nanay Carmen, ang PPC moderator, na ay idugang para sa pagpahanay sa atong paniudto. Nya kay nagsabot yun kami ug masuko gyud ang taga mission station kung manglakaw nga wa gyud makaambit sa giandang nga pagkaon. Mayong udto ka natong tanan. Usbon ko kapag pasalamat sa atong labang makagagahom sa atong panaghiusa karon aron pag-witness sa pag-install ni Father. Ingon man mapasalamat usab kami sa ngalan sa Parish Pastoral Council ug sa tanan nga katawhan nga sakop diri sa mission station kang Archbishop Most Reverend Martin Humuan sa iyang pagpadala kang Father Edward nga usa ka buutan, maghop o mahigalaon nga magbalantay diri kanamo sa among mission station diri sa Katipunan. Makalaon sa Archbishop bawat sa suporta nga among gikahatag niadtong nangaagi nga mga pari, amo usab ipadayon ang mainiton nga pagsuporta kaniya. Salamat usab sa atong mga kaparian sa nagkalain-laing parokya diri sakop sa Archdiocese of Osamis sa ilang pakigduyog ambit sa atong kalipay karon uban kanamo ug ingon man sa tanan nga mga bisita nga niya karon sa nagkalain-lain nga mga lugar, daghang kay salamat ug salamat usab sa akong mga kauban sa tanan nga mga sakop sa mission station sa Katipunan sa padayon nga suporta financial man ug sa mailang ikadala diri aron pagsuporta sa tanan natong kalihukan diri sa atong simbahan. Ug labaw sa tanan, akong pasalamatan ang atong bag-ong na-install nga si Father Edward Tabada sa iyang pagdawat sa hagit nga makig-uban namo diri nining gamay namo nga mission station. Makalaom ka Father nga sa kanunay padayon kami mo suporta kanino sa unsa may imong mga plano alang sa pagpalambo sa atong Kristohanong katilingban ug ingon man sa pagpalambo sa atong simbahan o sa atong premises diri sa atong simbahan. Daghan kayong salamat kaninyong tanan. Ug abig aron mahimong convenient ang atong pagpaniudto, sanglit ang atong rectory nakuhaan naman og space. So ako ipahibalo nga ang dito sa rectory ang dito sila si Father, ang si Archbishop uban sa mga kaparian ug ubang mga bisita kay dili man gyud mo igo. Ug ang uban usab nga mga bisita nato anhita diri sa function hall kay do na pud giandam ug atong gibahin ang atong mga pagkaon. Kay aron convenient ang atong pagpaniudto. So usbon ko ang mga kaparian uban ni Archbishop o ang uban nga mga bisita nga kauban niya adto sa rectory ug ang uban diri. O ang atong mga kauban usab nga mga diri sa atong mission station diri gihapon o pwede po mag-stay diha sa mga kamalig. Daghang salamat. Sa dili pa ang katapusan nga panalangin ni Archbishop. Tuguti po ko nga sa pagpasalamat sa kinasing-kasing o pagpailaila po sa atong duha ka mga pariunon nga napa sa St. John Paul II College Seminary sa Banyadero nga niya nakikuban nako nitabang nako pud sa mga buluhaton og sa tabang pagpanay sa liturhiya
para sa ilaang vocation fund campaign. Musuroy-suroy sa mga kabalayan, palihog katong wala pa ma-anunsyo, ilabi na din isakop sa mission station. Muadto sila sa inyong mga balay kay mangayo sa manuktok sa inyong kasing-kasing para sa hinabang pinansyal sa ilang padayon nga pagtuon o pag-umol sa seminaryo. Special nga pasalamat, no? Kanang na dito dapit si nindot ka ni siya ngalan, no? Grandpa Felix Maghinay, taga Kalamba. Grandpa gyud. O gayang kauban nga maayo ka subanin kay 100% pud siya nga subanin nga taga Tuliyok sa Oroqueta City, si Benny Tabamo na sa St. John. Salamat kayo doon, salamat kayo sa kanan. Kalihog manindog, ang Ginoo manaag kaninyo. Manausab kaninyo. Kalihog duko sa matag panalangin ang itubag. Amen. Ang Dios nga pinagi sa pag-anak ni Santa Maria nga Birhen nahigugma sa pagtubos sa kaliwat sa mga tao, maghupong unta kaninyo sa iyang panalangin. Amen. Sa kanunay ug sa tanang dapit, malabanan unta kamo sa Birhen, pinagi kang kinsa nahimo kamong takos sa pagdawat sa magbubuot sa kinabuhi. Amen. O kamo nga karong adlaw nagkatigom nga madasigon aron pagsaulog sa piyesta ni Maria ang Birhen nga ang Immaculate Heart of Mary. Magdala unta og mga gasa sa mga kalipay nga espirituhanon ug sa mga ganti nga langitnon. Amen. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo mukunsad unta kaninyo ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Amen. Ato nang nahalad ang santos nga misa, atong bawnon ang gugmag kaluoy sa Dios. Salamat sa Diyos. Atong pagsakan ng Ginoo ug ang mahal nga Birhen Maria. Pasalamatan na rin nato ang BXBD, pinagi ni Sir Manny. No, sorry kaayo nga wala ta maka live streaming tungod kay wala man ko'y signal ni Bishop. So i-record lang unya i-tanawa ninyo sa BXBD nga TV aron nga makita niyo ang live nga gi-record na palihog. Salamat kaayo. No, sorry kaayo kay di gyud maabot sa amo ay tawon. Alas 4 karong hapon. Alas 4 sa hapon kanay mga kuano kanang nakasunod mo sa DXDD TV o station palihog pakita na sa tong coverage. Thank you.